Mayong adlaw, usa ka barangay dinhi sa atong syudad sa Davao. Usa ka sanktuaryo sa iladong relihiyosong leader, Pastor Apollo Kibuloy. Kini mao ang barangay Tamayong. Kabahin ang barangay Tamayong sa gitawag og fruit basket sa syudad ug adunay gibanabana nga 6,916 ka mga residente base sa sensus sa tuig 2020. Kaniadto daw layo kaayo sa kabihasnan ang kanina barangay. Pero nausab kini tungod sa mga plano, pangandoy o pagdumala sa mga leader nga adunay kahingawa sa pagtabang ug ang ilang kasing-kasing para gayud sa pagserbisyo sa katawhan. Good morning sa tanan. Ako dahil si Kagawad Lenny Beth Betil, sa kakagawad diri sa barangay Tamayong. In 2008, it was Captain Greg Canada, mao pay pagsugod ni Cap. Naghatag si Congressman og project nga reservoir. Gikan sa Purok 6, Purok 5, and reservoir sa daycare center. Kani nga request, dako jud kayo kahimuan sa amo ang barangay tungod kay tubig is life man. Katong atong ora, wala jud tubig diri sa barangay. So mao gyud to ang gipangayo ni Kapitan Greg Canada nga matagaan ni o proyekto nga reservoir. So katong nga time, pag-request namo, gi-grant yun dayon ni Congressman Isidro Ungab. And the second project of Congressman Isidro Ungab is the extension of the barangay nasa likod. Nato siya, mao gyapon to nga time, 2009, which is nagamit pud namo to siya nga isip na amo ang extension sa amo ang barangay sa among barangay. Tungod kay ang amo ang barangay hall sa una dili pa ingon ani na may pagyud siya, pero mao to ang request ni Kapitan na mag-extension ni og kanang barangay hall. Mao to natagaan ni Congressman. Adunay project si Congressman nga 10 million. Mao ni siya ang new constructed nga barangay hall diha sa baba. Pag saka nimo makit-an gyud nimo siya, which is 3 ka andana, 3 siya ka andana. Makita ninyo nga nindot kayo siya. And kani siya nga project gipangayo pod sa barangay kay Congressman. Unya gi-grant pod ni Congressman ang mao nga barangay hall. Kami sa barangay council with the Kapitan Crescente C. Canada, dako kayong pasalamat sa atong congressman tungod kay kung unsa nga among request sa iya ginagrant gyud niya, labi na gyud sa among newly constructed nga barangay hall nga nindot gyud siya, as in nindot. May buntag tayo sa itong pangalan? Si Roberto Alcobero. Tayo diri sa barangay Tamayong, natay nakita din sa proyekto ni Congressman nga patubig. Kumusta na ni siya karon tay? may magapon. So ga-function pa ni siya. Sige gapon. Sige hapon. So pila ka paminaw nimo tay, pila ka kuan kani mga residente kaya ang naka-benefits aning patubig? Mga estimate lang. 40 no? So 40 kabubong. Mga 40 kabubong. So daghan-daghan pag giday no niya sobra ano. So mga suga 40 mga 40 sila 45. Mga 45 ka bubong. Atong nadungog, atong nakita ug atong may istorya dinhi ang tinuod nga kalambuan pagpakabana alang sa atong katilingban, alang sa atong barangay Tamayong, alang sa atong syudad, alang-alang sa kaugmaon sa atong mga kabataan, kalambuan nga gidalit sa atong halangdong Congressman Isidro Ungab o Councilor Alberto Ungab. Sa kanunay nagapangandoy sa paghatag og kalidad nga serbisyong makatabang sa paglambo sa atong pangadaw-adlaw nga pagkinabuhi. Lastly, nagpasalamat mi sa kay Congressman Isidro Ungab sa padayon niyang suporta sa amo ang barangay Tamayong. Kay ever since sa una ug hangtod karon, ang iyang paluyo sa amo ang barangay, ang iyang pagtabang sa among barangay, still good, naga-continue hangtod karon. We are looking forward, Congressman, to nga daghang pagproyekto nga maabot diri sa amo ang barangay, pinaagi pod sa imuhang tabang ug sa imuhang pagpaningkamot diha sa Kongreso. Daghang salamat, Congressman, ug maayong adlaw sa tanan.